One topic is about the future things, is about the future events. So makasalig baka ta maigsuon nga ang gasuti ni ini, no? Pinasikad sa iyahang mga pulong. So nadiha sa Isaiah 46 verses 9 and 10. Okay, kung ano lang na ninyo, no? Ako lang ning ganahan as an introduction again sa ato ang pagtuon rong gabi. Ingon diha, remember the former things. Okay, remember the former things of old, for I am God and there is no other. I am God and there is none like me. Kisay nagsulti? Ang Dios ug walay sama kaniya. Unsay gisulti niya sa sunod? Declaring the end from the beginning. Iyan ang gisulti ang katapusan, wala pagay nagsugod. No? Ingon dayon siya, and from ancient times, things not yet done. O na diri di ay. Saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Kanang word bitaw diha no nga sa uban na translation, nag-ingon dito kana sa verse 10, declaring the end from the beginning. O gisulti kuno niya sa Bisaya manggod nga bisan wala pa nagsugod naibalo na ang Ginoo unsay katapusan. Wala pa nahitabo pero nakabalo na ang Ginoo unsay sangputanan. So kay gisulti man na niya og dili na kini igsuon tinago alang nato kay gipadayag naman niya kanato. So iyan ang gisulti nato, what is to come. Unsay mga butang nga naga paabot nga mga panghitabo. So gisultihan tadaan. So unsa may rason ana no aron dili ta maigsuon mahimong kanang gitawag natog ignorante no sa mga panghitabo. God is giving us kanabang pasiuna no naghatag ang Ginoo nga makabaluta no unsay naa sa unahan pa nini ka nato sa ato mga kinabuhi. So sa atong pagpadayon, so we bow down our heads for a word of prayer. Heavenly Father, once again we thank you for this great night nga gidala man na usab matag usa ka namo diri, Lord, as we come and gather again para magtuon na usab kami niining mga pulong. Lord, thank you for giving us this wisdom and understanding. In Jesus' name we pray. Amen. Topic for tonight, first topic na ato ang iskutan kay maonis siya ang mahimo unyang makaingon ta nga takog role inigabot na unya sa 7 Great Tribulation. Sa ako nang giingon sa inyo ang mga believers unsay unang mahitabo sa atoa. Unsay una na atong gihuwatan? The rapture. So snatching away from this world. So simultaneous to it, there will be a great tribulation that will happen to those who are left behind. So kadtong mga mahibilin. So naay dako kaayong gitawag nato katalagman or tribulation in English na wala pa sukad-sukad na sinatii aning kalibutana. Sukad sa iyang pagmugna niini. Doon na may mga flood, doon na may mga kayo, no, kanundom ta sa Sodom of Gomorrah, kanundom ta sa flood in Noe, but this coming great tribulation has never yet happened. So, ato makuha diha, ato sab makatunan diha, kinsa ning mga niaa nga panahon na, no, kinsa ning mga rule during these years for about 7 years. So kini nga atong tun-an unya no about the great tribulation divided na siya into 3.5 years. So atong tan-awon usa ang mainguntang bida or dako kayo role during that time, no? The Antichrist. Anti meaning kani word Antichrist is duha na ka word, di ba? Anti nya Christ.
So, pamingong kag anti, that means opposed to or in place of. O, opposed or in place of. So, Christ, meaning Christus, or the Anointed One. The Messiah, the Anointed One. Okay. Kinsa man ni siya? Atong tan-awon diha, ang giingon diha sa 1 John 2, verse 22. Ato sang as a start, no? Unsa may giingon diha? Verse 22 in 1 John 2. Who is the liar? If not the one who denies that Jesus is the Messiah. Next. He is the Antichrist. The one who denies the Father and the Son. Kanada? He is the Antichrist. Okay. Ila-ilaho na to siya. Ingon niya, he who denies. So, kinsa man nga kinaiya? Kinsa may kinaiya og kanang liar, deceiver, awating. Kabalo bata nga siya usa ka dakong imitator? Counterfeit? No? Now, asa nagikan kuhaan na to gamay background even in the starting book of the Bible, the book of Genesis. Dito sa chapter 3, dito nahitabo ang fall of man. So giunsa man niya pag tintal ang unang tawo nga gibot sa Ginoo nga si Eve, sila ni Eve ug ni Adam. Now, kanunay niyang giingon tinuod, dili mo pakanon ani nga fruits, ani nga bunga, ani nga kahoy. Unsa po ito bag ni Eve? Na i-inject sa hunahuna to doubt God, to doubt God's word. Tinuod? Di man na tinuod kay kung kaon man gud na maparihan na mo sa Dios. Maong di mo pakanon. Now, unsa man day giingon sa God? Ingon niya nga, of all the trees na adito, kadto ra man jud usa nga kahoy for the tree of knowledge of what is good and evil. Na dili pwede nilang kaunon ang bunganin. Kay unsa matabo nila? They will surely die. If they will eat of it, unsa matabo? Matay gayud. Pero ang buhat sa yawa, gigamit niya ang word aron balihon. Di toho na tinuod. No? Gilay, namakak siya o gusto niyang murabag mingon tang pulunga nga murag tinuod. No? Pero dili di ay. Kanang mingon kag namakak, but pasabot, kabalo siya sa tinuod, pero iya lang gilimod. Iyang gituis. Okay? Munay liar. Namakak ka, pero nakabalo kag tinuod. Pero imo lang gi tuis o imo lang gi deny. So, mao na siya ang kinaiya. Pag abot dito sa Isaiah 14, gusto niyang mo-ascend nga to kay mula pa sa God. O naa diha patanawon sa nato kadali ang Isaiah 14:13 and 14. Ato man tan-awon diha. Okay? Unsay kinaiyaan aning Antichrist. Okay? Okay, dungan tagbasa. Diha sa kuan dito sa Isaiah 14. Okay, ready? Go. I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. 14. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Imitator. Gusto siyang, so maog gihapon na siya ang iyang kinaiya, iyang gusto niya nga labuan niya, but dili pa na mahitabo.
no? Counterfeit mo na siya nga. Pag mayong kag antichrist, nagpaka-Christ siya, pero dili siya tinuod. False Christ. Okay, padayon ta. Unsa pay atong mahulagway sa lain nga ngalan niya. Okay, una, Prince that shall come. So other names niya, Prince that shall come. So take note na lang sa mga verses. Next, abomination of desolation. So kana siya. Daw, false Christ. So daghang mga mini na mga mag-ingon diha. Diha na si Kristo, ayaw ka magtuo. Matthew 24. Son of perdition. Then, man of lawlessness. O, mo na pipila ka mga lain niya nga ngalan. Okay, padayon ta. Now, unsa iyang buhaton? Okay? Ingon diha, unsa may iyahang gimbuhaton or buhaton as an antichrist. By the way, the spirit of antichrist is already moving. Naglihok na the spirit of the antichrist. Not yet the person mismo. Dili pa mismo ang tao, no? But those who deny Christ, they are under the spirit of the antichrist. Naglihok na, no? Sa mga tao nga nag-deny that Christ is God. Jesus is God. Daghang mga tao nga dili mutuo nga si Jesus Dios alang kanila. Kuan na siya, Dios gamay. Nya do na po'y uban nga tawo siya pero dili pud kuno ordinaryo na tao. So kanang mga inana nga klase, they are managing the spirit of the antichrist. Dili pa na siya mao mismo nga si antichrist nga unya mo take rule inikabot na sa tribulation period. Daghang pang buhaton diha. Okay. Now, ang iyang buhaton diha maigsuon, ingon diha, the antichrist starts to march toward, unsa ingon diha? World domination. Mo march towards, gusto niya siya'y muhari sa kalibutan. Okay. Now, unsa may iyahang mga lakang nga buhaton para mahitabo na siya. Una, uniting the 10 nation, European Confederation. Corrected, Your Honor, kung sa ako ang pagmamangkon, mamedi man yung anak, no? Confederacy. Dili ko no, confederacy. No, kanang European Union. Okay. Dunay gitawag og 10 nations. Napulo ka mga nasod. Sige, atong ibalik ang unsaon na mahitabo nga usahon niya ning napulo ka mga kanasuran nga maoy mo uban kaniya nga dumalaon ang kalibutan. No, mao man na iyang plano. Dumalaon niya ang kalibutan. Mag-create na siya og one world government. Mo create pud na siya og one world religion. At the same time, himo po na siya one world monetary currency. One world currency. Usa na lang ang kwarta. Wala na'y dollar, wala na'y piso, wala na'y real. Ang tanan, usa na lang. So, buhaton na niya. Saon-saon man na niya buhaton. Siyempre, kinahanglan nga naa siya'y buhaton nga pagbuo. Kay mao man nay mohimo niyang mga kaabag sa pagduma niya. So, kining tanan, gitagna na ni Daniel. So, atuon na to si Daniel sa chapter 7. Kay naay pananawon ang chapters 1 to 6, lain ang nagdamgo. No, minundom ta, nagdamgo si Nebuchadnezzar. Chapters 1 hantod sa chapter 6 sa libro ni Daniel, dunay 12 ka mga chapters, right? The other half of it, chapter 7, si Daniel gitagaan og panan-awon. No, og usa na niini
kining atong makita dire nga 10 horns. Okay, tanaw sa nato, no? Para masabtan pa. Kung may nunduman nato ang istorya, okay, dunay mga dagkong mga gingharian kaniadto. Sa diha, no? Kaning Babylon. Sa panahon ni Nebuchadnezzar. Okay. Actually, ang idea ana maigsuon is in Tower of Babel, that in kaning Babylon there in the Hebrew is Babel. Kinsay nagtukod adto nga kingdom sa Babylon, kanundong ta si Nimrod. Mao na diha nga namugna ang gitawag nato og Tower of Babel. Kay si Nimrod gusto niya nga kanang gamhanan naman siya. Nagtanaw naman siya siyang kugalingon nga siya usa ka gamhanan na. And then dito ning pasok pagkahumandayon ana, ritso na lang ta ana sa Babylon nga gidumalaan ni Nebuchadnezzar. Kung nasayop. So, dito sa Daniel chapter 7, verse 24 and nga to sa 26, na ay upat ka mga beast. Ang sama na, lion, bear or uso, o ang usa, leopard. Okay. Pero ang ikaupat, wagi hinganlig unsa. Describe ra og unsang klase sa mananap ang naa. So, again, mabasa na nato diha sa chapter 24, 7 verse 24 to 26. So, makita nato na ang Babylon, napildi ang Babylon sa Persia, Medo-Persia. Then, napildi na usab ni Alexander the Great sa Greece. So, the Greek Empire. And then, the fourth one is the Roman Empire. Sa una pa na, no? Sa unang mga kingdoms, Roman Empire. So, ako sa unang eskwela ko, kinakontrahan doon na ng mga subjika. Kining ani. Kaya kan mag-memorize tag mga ngan, mga tao, mga pizza. Kinakontrahan doon ako ng history. Lamin na mga world history, mga Philippine history. So, bisan di ay sa ato ang pagtuon sa Bible, naapod ay gihapon og history. Kay ato na lang lakturon diha, ang Roman Empire sa history, dako kaayo na siya og nasakop. Kay panapildi na pud ang Greek, si Alexander the Great, napikas-pikas man to ang ilahang gingharian na dong sa mga general. Kung wala ko nasayop ha, kasing nasayop ko, correct me if I'm wrong. Okay? Dahil pag-abot, ang Roman Empire, niatong panahon na, ang nagdumala nila is si Constantine the Great. Kadungog mo ni Constantine the Great. Now, si Constantine the Great, siya pod ang usa sa mga kanang gitawag nato og emperor nga diin nagsugod ang pag-acknowledge sa Christianity into a state religion in the Roman Empire. Kay ngano man, naman to nang hitabo nga padong siya masdang ugubat. Unya naglisod siya. Gigamit na niya nang nampit na sa tanang Ginoo niya, no? Kay pagano man ni siya, di ba? Karon nang naitabo, wala nang gipag-asa para niya. Murag di gud siya magbadaugon sa gubat. One time, nakahangad man siya sa clouds, nakita niya ang sign of the cross. O ingon dia, by this sign you will conquer. Kuha na to na siya sa church history. Dahil paghahitabo adto, na-conquer gyud niya. Tungod adto, iyan nang sympathize na siya sa Christianity nga sa wala pa siya moabot, grabe ang lutos nga nahitabo sa una nato nga mga kaigsuonan sa pagtuo. The early church, the early Christians, they suffered great persecutions in the hands of the emperors. Sana ni ana si Nero.
Domitian, ug daghan pa. Okay, but in the time of Constantine, doon na compromise na hitabo. Gi-adapt na ang Christianity ug dili na sila kaayo lutos. So, ang abot pud ang punto, tungod sa kadako sa imperyo, kinahanglan gitunga nila. Nakuha. Tunga. So, the west and the east. So, ang western side, mauni siya karon ang naa dito na belong ang Roman Catholic. So, the western side, ug ang ilang mga teachings, mao na, masundan na to, kulang lang yun sa time, di man dyan ako ma-share tanan ni. Gaalan mo na ako gamay background, this ang nagsugod na. Okay? And the west, wala nila dawatang ubang pagtulunan sa east, wala nila dawatang ubang pagtulunan sa west. Kaya ang ilang ituuhan, ang Biblia, may authority. So, gitawag ang ilang belief orthodox. Manang orthodox. So, sa pikas, mana silang mga nagsunod sa Roman Catholic o Catholicism. Okay. Napikas ang Roman Empire, the west and the east. So, sa ato pa, naay mahitabo ana, kay ato man ng tanawon, unsaon na ni Antichrist, o diin siya magagikan. Okay? So, padayon ta. Napa mo? Okay, padayon pa ta na, may suon. Unsa maning gitawag nato nga 10 horns. So, 10 horns represents 10 nations. Kumatanaw nato dito sa vision ni Daniel in chapter 7, na ay napulo ka sungay, pero naay ning tuybo, nga gamay, little horn, nga mabali tong tulo ka mga sungay nga gikan sa napulo. Konsundan ko ninyo. So nabali. So unsa man ning mga ngalaan or mga din magagikan ang mga nasod nga giingon nato nga belong kini sila sa at present na gitawag nato og Europe. Okay. Briton, France, Saxons, asa na? Burgundians, Visigoths, hago up ang ilangan. Sige na. Alanes, Vandals, Almanes, Ostrogoths. Way lami ng ilangan. Ay. Okay. Doon ako na-search nga mga bagong ngalan, present times na mga names. No, gikan na dito sa Europe nga nag-form og European Union. Okay, na kuan diha maigsuon na possible na nag-start siya in November of 1993. So nagbuo sila no, na gitawag og European Union. So ingon pa ni Karis, labaw man lagi na sa napulo mami. Ingon ka 10 nations ra. But how come nga labaw man na sa napulo? Sige kuno, kung sa man sila. Germany, France, Italy, Netherlands, Belgium, Luxembourg, Denmark, Ireland, UK, sa man UK? United Kingdom. Next, Greece, Spain, Portugal, Austria, Finland, Bulgaria and Romania. Kining duha, Bulgaria and Romania, pinaka-awahi. Pinaka-awahi nga na membro ani nga gitawag nila European Union. So nganong labaw man na sa 10. Kay ana in the long run na ay mo withdraw. Na ay mo withdraw ana. So magpabilin lang gyud ang 10. Nya mo rise up dayon from there, mo rise up dayon ang little horn nga siya nagyod ang rule nilang 10. Get na to? Sila ang rule nilang napulo ka mga kanang turn horns nga giingon diha. So, makita nato iyan ng pormahon. Nganong pormahon man na niya? Kaysa ako nang giingon ninyo, mubuo man siya one world government. Mubuo man siya one world religion. Mubuo man siya kanang one world currency.
So panggobyerno man na niya. So mao na siya usa sa iyahang mga lakang pagabuhaton maigsuon. Okay, nasundan pa ko ninyo. Grabe no? Kani ba na nagapanglihok na kay kini siya kaninga gitawag nato og kingdom sa Roman will be revived. The fourth beast will be the revived Roman Empire. Sila na mo rule ana nga time. Okay, balik ta. Padayon ta. Napata? Ay ko Lord, tabangi ko. sa Juno ko saon ka ni Lord pag-present. Okay? All signs point to the necessity of some sort of, nasunod niyang buhaton, mag-create siya og peace treaty. So, unsa pa na? Crafting a temporary, foolproof peace treaty. Magama siya og kanang pakigsabot tali sa Israel, muna gitawag nila og para maglinaw kay sige ba na sila gubat. Ang Israel sige na siya og unsa man sige na sag sulungon kontrahon antud karon di ba kung makabalita ta sige na sila bombahan etc. etc. Ingon dia all signs points to the necessity of some sort of peace settlements. Ingon dia in Middle East the struggle between Israel and the Arab. Okay, sa mga Arabs, no, karon man God, atong nibal-an na the United Nations para masitol na silang pangataga Palestine o ang Israel kay baluta nga kanang Israel promised land jud na ni God nila. Kaso lang because of their disobedience and unbelief, kung makanundum ta sa istorya ana, they were scattered. Nagkatibwaag ni sila. Sadyang sila nagkatibulaag, kinini ang mga katawhan nga naak ni puli sa ilaha. Sila ni nag-ugmad sa yuta. But the promise man gud ni God, paulion gud ang mga Israelites sa ilaha gud nga yuta. Kay iya man ang promised land. Di naman muhawa ang mga Palestinians. Di na sila mo hawa kay sila nagud kuno ang nag-ugmad, sila na nagpasinso na dapit. So sige gyud na sila bangga, sige gyud na sila away. Okay? So makita nato na siya. So ang United Nations naghatag og kanabang murag survey or murag nangayog consensus na ang partition tungaon na lang. And sa nainumduman ako, every time nga ang Pilipinas mo agree nga tungaon na lang ng lugara para wa nay samok, magbahin na lang sila. Every time nga mo uyon ang ato ang nasod na Pilipino mapirma nga okay tungaon ng Israel, na ay kalamidad dako nga nahitabo sa Philippines. Sigon pa na sa observation, usa ni adto ang ondoy nga nabaha sa Manila. And then pagkasunod na pod ang sindong dito sa Mindanao. Sa akong nahindupan, every time nga mo agree. Against man na sa will ni God. Kaya ang will ni God kana ila man gyud na sa Israelites. Ila man gyud na sa mga Hudyo. So ang nahitabo ana maigsuon sa ato karon nga gitan-aw diha nga di gud na mo nang nga sige na sila kaguliyang. Sige na sila gubot ang Middle East. Sige na sila awayon o sige na sila sulungon. So, tungod ana, maapektuhan pod kining dagkong mga nasod sa Europe ug Amerika, di po sila makatugot nga mahindered or mapugnan ang supply nila sa oil. Di ba? Sa Middle East. Mao na nga para dili na mapugnan sa may buhaton, musugot na lang sila nga kanang dunay kasabutan nga malinaw na lang sila. Nasundan ninyo? So maglinaw na sila. So mao na nangitabo nga
dunay himuon nga peace treaty. Now, how the peace treaty be done? Unsaon kuno na buhaton? Kay duna. Israel is forced to give up much of the occupied territories for strong international guarantees. Mapugos sila o give up. Kay mangayo man sila og kanang nay support no sa bang mga dagkong mga nasod. And European federalism of 10 nations, kato na siya, will protect Israel headed by Antichrist. So na may namugna, right? Mugnaon naman na ni Antichrist, unya mopasalig siya nga proteksyonan ang Israel batok sa neighborhood na mga Arabs o mga kontra nila. Get na to? Okay. Some Arab countries, powerful countries, will join in the guarantee. Makig-uyo na lang. Okay? Next is, the fear of international economic disaster will cause the more sensible Arab nations and the industrialized West to seek a final agreement at any cost. So naay dakong economic disaster. Bagsak ang ekonomiya. Mabagsak ang ekonomiya ana nga time. Gani karon nagsugod nagkabagsak-bagsak ang mga ekonomiya nato karon. So magkasabot na sila. Now, there will be a general disarmament in the area with Israel demobilized under an international peacekeeping force. Jerusalem will be made into an international city with free access for Jews, Christians, and Muslims. So, makasud na ang mga Hudyo, mga Muslim, mga Christian. Okay na kay peace na God. Peace naman. But, ingon dia, however, this peace will be made to be broken. Ato na masundan na unya, ugsod na ta sa Great Tribulation. So, masundan na nato na kining peace na mabroken na siya. Pasumangil na dahil na, ingon diha ang sa ganito giingon, foolproof peace treaty. Mao dahil na ang iyahang plano. Linaw-linawon kunuhay. Amiguho nila ang Israel. Magpinirmahay na sila og peace treaty. Okay. Where does the Antichrist come from? Asa man ni siya gikan? So daghan ang mga igsuon og mga huhungihong, no, kung disanigikan. So nang uban maingon nga kini siya kuno Muslim. But dunay lain-lain nga view party ana, but sigurado na dili gud siya Muslim. Why? Tulo ka libro sa Bible ning tungtong ni mga lamok. Tulo ka libro sa Bible nga naghiskot party niya, no, ni Antichrist. Ingon dia, ang libro ni Daniel, naglibro ni sa 2 Thessalonians, and Revelations. Okay? Na keywords nga ito makuhan dia, nga makasabot ta kung mauban na ang Antichrist. Usa ni ana, ruling. Ruling meaning, kaya niyang i-rule ang tibok kalibutan, dawaton siya. Dawaton siya. So, kung imong ingnon dia maigsunan nga, kining maingon ta nga kining mga Muslim kaya ba nilang i-rule ang kalibutan, dili gyud. Di gani sa kayang mo-rule sa ilaha lang grupo. So kaning Antichrist siya kaya niyang mo-rule sa tibuok kalibutan kay dawaton siya sa tanan. Okay, kaduha. Ingon diha peace. Kaya ba niyang linawon ang nagkaguliyang ron nga kalibutan? Nanay mga nanghitabo ron, di ba nga mga kasabutan nga nag-amigo na ang mga leaders sa kalibutan uban nga nadunggan nato. Siguro katong uban nga hilig jud magsubay na namoy idea. Di lang nako jud na tanan may share sa inyo ha. Pero mo nay kanang key nato nga kanang tawhan na kaya ba niyang linawon ang kalibutan nga karon panahon na grabe nagkaguliyang. Kaguliyang na jud gani karon, party gani aning aturong giatubang pandemic. No, nakalain-lain ang mga panghitabo. Okay, next is temple in Jerusalem. Kay nganong importante iskutan ang Temple of Jerusalem?
kay kana nga Antichrist, mao man na siya ang mulingkod unya, kay mo declare man na siya as God. Okay. Unya, dawaton maghapod na siya sa mga Hudyo as the Messiah. Mo na importante ha, dawaton ba na siya as the Messiah, kay ang Hudyo hantud karon, they are waiting for the Messiah. They did not believe Christ as the Messiah. They rejected Him. That's why until now, the Jews in general, nagapaabot pa siya sa ilang luwas. So, murais ni siya, claiming to be the Christ. That's why, magpaka-Christ na siya. But ang realidad, He is really anti-Christ. Oppose or in place of or the counterfeit. Oh, the counterfeit. Okay, next. Nakuha pa na to. The Antichrist emerging hero. The Antichrist position as leader of Europe is now further strengthened, and he is recognized as super leader in the world. Okay. So, ginakuha na, no? Bana-bana na daghan ng mga, actually, kinigyod siya, dili ni siya Muslim, but ang sure diha, he will rise from Europe, from the Roman kingdom. The revived Roman kingdom. Dito na siya mo gikan. And probably, he is a Jew. Usa na siya ka Hudyo. Sundan pa ka? O, nalibog na. Okay, sunod, maigsoon. Anus ama ni siya mugawas. Naana na ba siya? Is he present now? Anus ama ni siya kuno mugawas. Naigingon diha maigsuon, after a great apostasy. Unsa man ang apostasy? The falling away. Pagbiya sa pagtuo. And then, usap po na panahon na mugawas ni siya kung kuhaon na ang restrainer. In 2 Thessalonians 2, may nakapugong niya, the man of lawlessness, di sa makahunat. Di pa siya nakahunat, kay naapay nagpugong niya, the restrainer. And we believe the restrainer is the Holy Spirit. Control pa niya. Kay wala pa ang time nga gigahin para niya, ni Antichrist. And asa man nagpuyo ang Holy Spirit? Asa man siya nagpuyo? Ha? Asa nagpuyo ang balang espiritu? Kinsa man di ay ang iyang templo? The believers of Christ. Hala, wako kabalo? Di ba sa pagkaluwas na to, unsa man ang mga nanghitabo ang ministry sa Holy Spirit? Kita giborn again. Pagkahuman, usa gadungan nagpanghitabo, kita na born again, we are baptized into the body. Dayon gi, unsa pay na gibuhat niya sa to, we are sealed. Silyuhan ta. Unya, unsa pay lain, we are indwelt. But pasabot, puy-an ta niya. Dili na siya naghawa-hawa. Nagpuyo na siya sa atong mga kinabuhi. Hello, good evening. Ingon ba niya sa 1 Corinthians that we are not our own. We've been purchased already. Jesus is the owner. The Holy Spirit lives in us. Now, di pa nakalihok this man of lawlessness because naapadiriya ang restrainer, the Holy Spirit, who is dwelling among His people, the believers of Christ. So, mo na diha nga, wala pa sa nakalihok. But if may remove na ta, kuwaon na ta, kano sa kuwaon? During the rapture, ayha pa na siya mo pasok, nahinay na siyang mugawas. So, ato nang giila-ila kinsa siya, di ba? And, ingon diha nga, before the second coming. Of course, because during the tribulation period, anha man siya mulihok. Kuha na to. During the tribulation period, anha man siya mang gobyerno diha. So, before the second coming, naana siya ang naga-gobyerno. Sulod sa 7 ka tuig. Okay.
sulod sa 7 ka tuig. Sa atong giskutan ganina mo create siya og peace treaty with Israel, right? Unya mingon dito nga iyang nang i-break, iyan nang i-book-on, iyan nang ilap dili na niya tumanon ang ilang kasabutan sa ilang pagkamalinawon diha. And the true face of the Antichrist will be revealed. So makita na karon. Primero anak kay madayag man siya nga siya kuno ang solution sa tanang kaguliyang sa kalibutan. Kay ngano man ato sang tan-awon diri ang description niya. Ana mo largo ta sa description of the Antichrist. Mo na siya nga tahuron gyud siya ana nga time sa mga tao sa kalibutan mo na mutuog gyud sila nga kaya niyang linawon ang kalibutan. Okay. Kay unsa man dining kalidad niya? He is gitawag sa political par excellent. Ala, grabe siya, ekselente. Pag-abot sa pang politiko, maayo din siya. Maayo siya mga plataporma. Kaya niyang i-present. Okay siya ba ang bulid? Kaya niya, no? Ana ang iyahang genius siya anang bahina. Politically, excellent siya. Usa diha is military genius. Maayo kay na siya pag-abot sa mga lupig si Duterte, ana. No? Sa mga sundalo, sa army, no? Grabe. Military genius. Kamaugid si anak. Daghan po na siyang mga sundalo ka iyahang gipangunahan anak. Is religious impostor. O kani siya kaya niyang hiusahon tanang relihiyon. Kaya niyang hiusahon ang tanang relihiyon. Na ako'y nadunggan nga nabasahan ako dito sa YouTube or sa Facebook, wako kalimot ko. Na ay gihimo karon, no? Matud pa ako lang ning nabasahan, ako lang po ning i-share. No, dili gyud ako ang nagkuan niya. Ako lang ning nabasa og nadungog. Okay? Kini rong present na pope. Okay, kaning present na pope para mahitabo na ma-unite ang tanang religion di sa kalibutan. Dili na siya mogamit og ngan Jesus. Ang iya ra gyud kanunay gamiton is God. Tungod kay ang tanang tawo, mingon man siya, we believe on one God. Okay. Para ma-reach out niya ang tanang klase, grupo sa mga tao nga ani buhaton niya. Di lang ako makuantanan jud ha, pero ingon ani ang idea. Kung maato siya sa LGBT, kung sinadunggan niyo nga inyong dunggan presently, okay niya ang same-sex marriage. Right? Na ganito kung diri sa ato, Tagaytay, mga laki. Uy, kala no? Wala pa man na. So, ingon ana, no? Kay pareho kuno sila nga ginama sa Ginoo. Okay. Dili na sila mag-mention og igo ra para sa Roman Catholic nga mga words. Ang ilang gamiton nga mga words nga muhaom sa tanang klase sa tinuuhan nila pa. So, usap po niya na, ingon diha, kung ari naman ka sa mga atheist, unsa may nasabtan na itong atheist, dili sila mutuog Diyos. Okay, gamhanan naman sila, bright naman sila kayo. So, dili sila mutuog Diyos. Moingon po siya nga, sakto sila. Because God is not a magician. Di ba ang mga scientists, ang ilang pagsabot sa creation, mura Big Bang Theory. Hantod karon nagtuon pa sila kung saon mahimo pa ng uban. Kanang evolution theory. Unsa man na siya? Kan Darwin ba na? O kuna sayop? Kanang mga na Big Bang, no? So, para niya, okay, sakto pud sila. Scientifically, okay pud sila kay ang God ko no di magician. Og daghan pang mga ingon ana. So kaya niyang sabuton og ang mga leaders sa tanang mga relihiyon kaya niya. Ingon siya, ang tinuod gud kuno nga gigikanan sila gud kuno ang universal church. Lamang kuno mura kuno mga anak nga nagkabuwag-buwag. Mo na lain-lain nagrelihiyon, namugna na ang lain-lain ni relihiyon, pero didto gud kuno as one family kuno na diha sa Catholic. Lang kuno nagka buwag-buwag na, kumbaga
namugna na ang nagkainlaing tinuhuan. So, ang gusto niyang mahitabo, no more Catholic na mudong sa Protestant. Kumbaga, Protestantism, kining laig relihiyon. Ang iyang buhaton, iyang panawgon balik, aron mura ba kuno og ang nangawala na anak, iyang tapukon og balik sa Catholic. So, i-recall ba? Pambalik ko na, pang-recall niya. So, buhuon niya, nga usahon na lang ang relihiyon. Get na to? So, ingana na ang buhaton niya. No? Usahon niya ang tanan nga mga relihiyon. Nya. Siya ang silbi murag. Ang kwan ana, may mong buhaton unya sa gobyerno unya ni Antichrist. And it is already happening. Kung magsikitag susi sa mga events o mga happenings karon, we can find out na it is already happening kining mga gitawag nato og paki-negotiate. Mga negosasyon nga naginahimo. Doon na sila mga secret na mga meeting with the leaders of the different religions of the world. Nya diha ko na nakita dito one time from Cagayan de Oro City sa siya ka bishop. Siya mo nag-represent sa Philippines sa doon na sila gihimong meeting. Doon na kauban nila, doon na mga Buddhist, different kinds of religions. Ako kabalog unsa ilang gimitingan. But most probably, ang idea is to unite all religions in the world, to create as one. Kuha na to? Okay. So magaling kayo siya ana. No, magaling kayo siya ana. Kini pagyod siya, economic Caesar. Di ba bagsak man ang ekonomiya? Karon nang gani, grabe na kayong kabagsak na gyud kaayo ang economy. Kay daghang rason ngano mo bagsak ang ekonomiya. Daghang mga factors cause na manong mo bagsak ang ekonomiya. Gira, mga kalamidad, ang mga paras karon nga pandemic, na mga laan ng mga trabaho, daghan kaayong bagsak ang pero kini siya maayong economist. Maayo sa mapahiluna aron makabangon ang usa ka nahugno nga ekonomiya. Mutubo og balik, mubarog og balik og makuha niya kay kaya kamaus siya unsaon. Bright siya anang dapita. Nag-eskwela ko sa una kay accounting man ako lagi nga kurso na cannot pass anymore man. So, subject na mo nga economics. Isuda man gud na kaayo na mga law of supply and demand. Yan ang mga kuan ba? No, kabalo ko daghang bright ani parte sa ana. Kana si Antichrist bright kay na siya. So, now balik ta. Asa na ta dapita? Akong gi-describe diri ang iyahang kayang mahimo. That's why tahuron siya sa mga tao unya, sa mga nabilin. Sa mga nabilin. Ilalom unya sa iyahang pagmando. Okay, na iyang gobyerno. Okay, balik ta sa true face revealed. Okay, napata? Okay, gutom na? Nanihapon na mo? Halak ka? Plus 8 napit? Napara ba tayo lain topic? Agwantahi laman usa. Paninghuaon nato nga mga mahuman ni nato man jud ugma ang tanang topic. At least man lang overview. Kay ko sa tinuray lang ato jud ning kanang idetalig ayo, ade jud ta mahuman sang tuig. Okay? So yun dire, at the middle of the tribulation period, the Antichrist will. Okay, yun dia, repudiate, hindi na ko kamo pronounce. The peace treaty. O ano to? Yahan ng i-break, okay? Destroy Israel's temple sacrifices. Katong pag peace treaty, okay pa to sila mag-sacrifice na ang ilang naandan nga gimbuhaton sa mga Hudyo, ang ilang pagsimba ba sa God. Okay. Next. Declare himself God. Ay,
Deklara na siya. So, nasa Revelation 13. Okay, next. Became king of the world. Siyempre, siya na may hari niya. Inig panahon niya sa Antichrist reign niya. Okay, next. Persecute the saints. Kaya nga naman anang panahon na gitawag na ang mga believers during that time, katong nabilin, nga karon panahon na nakadungog na sa gospel, wag gihapon mo tuo, nya naglingog-lingog, too. Nga na no, daw be, nabilin. Katong tanan nga nadungog dila sa nag-uban pa sa mga magtutuo, wa pa marapture, marikol unya to nila, inig-abot na sa tribulation period. Dayon ang mahitabo, daghan kanila, mahimong martyrs. Persecuted sila. I-persecute sila ayo. No, ingon dire, the Antichrist will lead the persecution of the saints. Kato mga mudawat ni Christ during that time. Putoliog. Okay, kay di mosunod ng Antichrist, mana ng panahon ng pugutan og ulo. Ang mga muso, mga daghang mga matay diha. But they will be called saints in the tribulation. Tribulation saints. Nakadumdum mo sa akong gi-share? Katong sa millennium or sa marriage of the Lamb. O kana sila pagsud sa millennium o sa marriage of the Lamb, mga guest na sila sa wedding, sa marriage of the Lamb. Gets? Gets ba? Okay. I hope so. Manag-ingon dia, silence means yes. Okay, next. Thus a ruler out of the ancient Roman Empire becomes world dictator with full political, military, economic, and religious powers. This occurs in the middle of the Great Tribulation. To achieve such universal might, there must have been war involving major world powers. Ay na, gubat. Gubat kay, wala na may peace. Yan naman gubon ang peace. I-break naman na niya. So possible events to happen. No, kini maigsunan kay ginigayon na kung saon ka na ko ni Lord. So di sa no. So akong gipangaykay ni no nga mga libro nga dagko uyamot. Nya mga nakatunan para ko sa ubang mga references or mga resources. Okay, ingon dia possible events to happen during the time of his reign. Russian invasion of Israel. Ezekiel 38. Na diha mabasa nato. Arab invasion of Israel. The Antichrist mortal wound. Mabasa po na nato Revelation 13. Masamron siya pero muayos siya. God's divine intervention in Israel. Talagsaon kayo ang buhaton in Ezekiel 39, di man dyan mapildi ang Israel. Kaya ang Ginoo man ang mo batok sa iyang mga kaaway. Nya, nagpasad ang mga patay anang panahon na. Sahan ninyo, if you have time, read Ezekiel 38 and 39. Na intervention ni God, no, diha. Supernatural defeat of Russia and the allies. O mauna dayon na, pildi gud na sila. Kay naamay gitawag og Russian invasion na may tabo. Unya ang makik-alayan sa usa sa ilaha katong USSR nga independent nations. Nagbuo sila and then some Arab countries will join the fight, the battle, the invasion. And then ang may tabo ana maigsuon, ang Saudis dili sila uyon but ma-force sila nga mo uban. Kay kung dili sila mo uban, dili sila mapaboran. So they need alliance, mo alliance na sila. Matud pa sa ako ang natunan, no? So kini akong i-share ninyo base ra po na sa akong natunan. Okay? So ingon diha supernatural defeat, no? Mapildi gyud ang Russia. Anyone matud panumdum ko sa una sa JL Pami sa Manila, gitudo ni nga part, no, nga any country or any nation will go against Israel sanggaon na sa Russia. Kay ganahan gud sa Russia, siya gud ang mo papas kay usara man ang ilang tumong ano mag-alliance sila.
Nganong mag-amigo ni mga nasod nga nagkontra-kontra, mag-amigo na dayon sila, kay usara man ang ilang tunong to kanang papa sa mapa sa Israel. Gusto nila ni mga nasod nga musulong sa Israel na mawagod ang Israel sa map. And you know what? Blessed kay ta Philippines. Why? Kita mo'y usa sa mga nahimong kasangkapan nga nahimo silang nasod. Anong dumaana? Naaman to yung nga kuan ato nga United Nations nga gikuan ato mahimo ang state ang Israel. Unya ang naka-break sa tie is Philippines. Ang president ato kuha ko na sayop si Quezon. Kuha ko na sayop. Siya mo ning break sa tie pabor sa Israel to become a nation. So Philippines is blessed because ingon ang Genesis 12 ang mo bless sa Israel will be blessed. So i-bless po dayta maigsuon. So wow. Unya, don't you know, na dito sa Israel sa akong nasabtan sa balita, dunay natukod na monumento sa usa ka Filipino artist nga nagama siya dito, gitagaan siya luna dito, gagama siya og monument representing Luzon, Visayas, and Mindanao, murag tulo ka putahan nga nagrepresent Luzon, Visayas, and Mindanao. Naatay monumento sa Pilipinas na dito sa Israel. So naka na to. So ingon diha may igsunan nga bisan kung maabot man ang panahon, no? Nga ang Russia, sigon sa ako na nung duman balikta, any nation or country nga mukigbatok gyud sa Israel, ang Russia mo makigbatok sad. Pero iyan ang amiguhon ng ubang mga nasod kay aron usara sila tuyo aron mawala. Ngano jud kang ilamang jud ng ilugan ng Israel. Unsa man jud ay naa diha. Nganong ganahan man nilang ilang ilugon ang yuta sa Israel. So far sa akong nasabtan po sa una pa kaayo, nga naay lugar diha kanang gitawag og Dead Sea kuha ko na sayop. Naay gitawag diha fertilizer nga gingalag potash nga dili kana pwedeng gamiton of weapons of war. Dili mahurot-hurot for 1,000 years, 1,000 years. Kana naa maigsuunan ang kaya nang himuon nilang mga weapons of war. Grabe. Gamay ra to na nasod ang Israel sigon sa ako ang mga na-discover. But grabe ang ilahang favor kay ang God man good ang naghatag ana. For the chosen people of God in Israel. So makita na to maigsuon na every time na naay gustong makig-away dila, God will protect Israel. Because God has a purpose and plan for them nga nahunong because of the rejection to the Messiah. Remember, brethren, church and Israel is two different things. Duha ka managlahi. Dili ta gitawag og spiritual Jews. Lahi ang programa anta sa Israel, lahi pud ang programa sa church. So, grabe no, magsuri-suri na ning akong gi-share sa inyo ha. But anyway, atong tan-awon diha maigsuon, Antichrist healing and world leadership. So ayuhon man na, no, that will happen maigsunan in the middle of the tribulation period. No, mao na iyahan niya nga buhaton. Sa ako nang giingon sa inyo ha, siya mo ay usa sa mga bida nga time ang iyang pagduma for about 7 years. But the 7 years tungaon kay ang 3.5 years na may false peace. So, ari na karon mo gawas ang tinuod niyang itsura, kalidad o tinuod niyang bulok sa second half. Okay, atong sudlo na karon ang sunod nato na topic, ade pa di ay napa. Kay napa mo? Sige. A citizen of a country on top of the old Roman Empire, Europe. So, possibly Jewish. Start small and insignificant. Description in the Antichrist. A godless person with semblance of religiosity. Kunang hay siya religyoso, pero why Diyos?
Okay? Extremely manipulative and cunning. Now, ang pangutana is 666 possible? Kini ba ang vaccine 666? Microchip itusok? Okay. Anaw na to kuno be? Possible ba kuno ang 666? Clue number 1. The use of the Universal Product Code or UPC. Naglalis ming karis ganina. Wa man lagi 5 man na mami. Sa to 4, 5. If you will notice, na ay mga bar nga tag-as sa daplin, tunga o sa daplin. Na ba? Kana siya, gitawag na og Universal Product Code. Aron ma-determine daw kung napabana nga stock, pila ka buok na lang nabilin, gamito na nila. Manay gitawag og product code. Nya, kamatay mo ug mopalita sa cashier nga counter nga iana na nila dito sa machine, kana na i-scan, na magawas na dayon ang price, right? Kanang mga bar kuno ra pud ha, kay siguro ra pud na sa akong natun-an. Kana kuno nang labaw diha nga way number nagtungod. Na ba? Wa no. Kana day kuno ang number kuno na adiha, di lang ko kaba mo kuando sa kanang computation. Pero sigon pa 666 ang number ana. Kanang mga tag-as nga way tungod number. Ingon nila sigon sa ilahang pagtuki-tuki. That is 666. Muna diha, no? Kaya ingon diha, possible ba ang 666? Clue. Possible siya. Clue number 1, nanay nang gigama na, no? Kini mga inani. Now, asa man day ibutang ang maong marka? Sa agtang og diri sa ani sa kamot. Now, naa po explanation ana di ay. Nganong agtang man og nganong diri man. Kay nganong agtang og diri man. Wa lang nako na kuha ako ang note na wa. Na explanation ngano. Tanaw karon gi-practice ta. Aw di man kita apil ana. Thermal scanner. Gipampusil atong mga agtang. Di ba? Inigsod na to. Sa una, di ba na adire? Na thermal scanner. Asa man igo? Ani sa? Mahadlok ta. Ano mo tagpusilon, di ba? Pwede na niya. Ako pong naibalaan. Kining national ID na to. Sigon pa sa akong nasabtan, nga di ba, inig-register ni mo, giingon man dito, bawal ka mag-aryos, kung babae ka, bawal ka mag-make-up, bawal, kinahanglan limpyo, gyud ka, nya di ka magsanina, o ganang mga di mao. Nya, ingon pa ni Roger, ang mata, kuan dito, ana, ayog pitok-pitok, kinahanglan gyud ka, imong mata, imo yung itutok, ana. Kaya nakaregister na tanan ang iyong pagkaikaw, pinaagi sa imong mga mata. Sa mata makikita. Tanawa ang mga cellphone. Ako igno, di ko kaya na. Nasi det-det. Di ko kaabli anang iyahang cellphone. Kay iyara nang iyana ag iyahang ilong. Muabli na. Bot pasabot, di mo abli glaing ilong. Kinahanglan ang nakarehistrong ilong, mo rin able. Ilong o nawong o sada. Kinsa na yung anay cellphone. High-tech no. Ang ilang password ba na? Tawag ana? Para ma-ablik, maka-operate ka sa imong cellphone. Facial recognition. Ala ka diha. Iana na nimo ang imong cellphone. Abli na, ikaw ra ka-operate. Pero og lain mo nga na, di mo tuo. Kaya wa ka gi-recognize. What is? Okay, nakuha. Hala no. Relate ba?
Nakarelate? Okay, high-tech na baya. Okay? Next is the new monetary system. Nung ta karon nga nag-pandemic, nahitabo dito sa kauluhan nga habal-habal drive mga motor. Di na magbayad og kwarta kaya nang COVID. Naisakay ang COVID sa kwarta. Ya, ang buhaton na lang nila is card. Cashless. Wa nay kwartahay. Karon giproseso na nanay mga inana cashless. Wala na kay dalahon nga kwarta. Unya one ID system na tanang transaction tanan na di na mag SSS, di na mag driver's license, ang tanan na info na ana sa imong national ID. Ing anak na siya maigsuon. Relate ba? Nakasabay? Nakita ba nato nga tinuod ni tanan? Preparation ni tanan? Bisan kining ato aron nga mga gisunod sa pandemic? You know what? Gi-practice na ta. Gi-practice na ta. Unsaon ta mo submit? Kausa lang wa mo kabantay? Kausa nang mandar sa kalibutan gyud. Automatic tanan sunod. Nahimong posible, di ba? Sa una maglain-lain man ta. Pero because of this pandemic, tanan nga gusto kon sa mga World Health Leaders organizations unsay ipabuhat sa tanang mga nasod, obey. Pag ingon nila wear mask, nabay ni supak, dapat mo supak, wala, di ta pwede mo supak. Otherwise, penalty ta. Face shield. Unsa pa? Wash hands. Og mudong ka sa mga kandiya thermal scanner. Na, di ka pwedeng mo kanang social distancing. Social distancing. Basig na mo picture na to diri ha. Well, sila wa magpalog protocol. Diha dayon tibuok kalibutan. Kung unsay gikasabutan sa tanang mga kadagkuan nga gitahod sa tibuok kalibutan, kitang tanan bow. Di na taka-travel o way swab test result. Dapat negative. Ang ubang lugar ron, sugot na. Pero ang atong buhol, di ta mo dawat og way swab test result negative. Halano? Uy, narelate ba? Una, nahitabo na jud. Ang dapat mahitabo. Ingon pa diha maigsuon. Na cashless society, digital currency, no, mana kinahanglan anad jud ka di ay og computer. Tanang transactions online, gitudloan na tag unsaon ang mga online. Pati nang atong eskwela online. Luoy lamang tong way online. Kay mao na karon maigsunan gipaspasan po nila ang pagkusog sa internet connection. Mao nang daghan na karon motukod ani mga dito. Kaya naman, aron mao naman abuto naman tong tos ka pungkay-pungkayan na mga way signal, musignal na sila. Kay mao na ni siya ang umaabot na panghitabo. Sa ato pa, inigabot unya sa pag-reign ni Antichrist na gobyerno niya, wala po pwedeng mutago, kay tago plus tago equals kitan. Tinungod ba yan na? I-google ko nun ang imong balay. Di ba may balaan kagaunsa ka sa inyo? Tinood Mula gina. Bisa pag mutago di ko ilang yuta. Bisa pag mutago ilang yuta, kitan ka. Kay na ay, ang set detector, murag nangita gold. Nakabantay mo na yung mga treasure hunter, na sila detector niya. Kasuway ko gunit ba? Anak, muliso doon sa kiya, kaya mo tudong, anay gold dito. Toho, wato yung nakuha. Grabe na namang paningot ako kayo kay,
Mutudlo man tong detektor. Padung dito, liso po kag sunod. Pag abot ito, jamo. Wala diha, no? Ana nga panahon, may balan di ay pod, unya ni Antichrist sa iyang gobyerno, kinsa tong nawala og nabilin. Oh, kay nga naman, nakaresto tantanan dito sa kadakong computer. Naresto na tantanan. Tanan, nagpahitungod sa atuang pagkakita, tanan, walay natago na. Hala ka diha. Walay natago na. So makabalo sila, kinsay nawala o kinsay nabilin. So kadtong mga nabilin, ila tong pangitaon, kay ilahang pugson, magparehistro sa iyang gobyerno. Mao na dayon nga, kung marehistro na ka, butangan na kagtatak. Muna iyang number of the beast, Tribulation 13, verse 18, sabtun kuno nato na. For his number is 666. Pero ingon pa nila nga, murag 6. But the number of the beast, ilhanan nga iya ka na. Pag natataka na ka ato, no more chance para ka maluwas. Muna, para maluwas ka, ayaw kang patatak, o di naman po ka magpatatak, putol kag o. Anak nga time. Unya, i-apply na dayon ana puhon sa iyang gobyerno ang rationing. Magamay og madako nga pamilya parihurag, di ba na itapo na ron sa pagpandemic? Di ba patagaan tag ambot dire kay dito nakadawat may og tagsan sakong bugas. Sa mua dito sa ubay, nya nakadawat po tag mga groceries, nga mga hinabang tungod sa lockdown na to, di ta kapanginabuhi na mga hinabang. Pero pag abot unya ni Antikristo, naapoy hinabang sa mga sakop niya. Kay niya ng panahon na baya, konfiskahon niya tanan ang naani mo. Naa karoy gimugna nga gitawag nila siruho na ang tanang nangutang. Siruho na ang tanang utang sa nangutang. Naay program nga ilang gimugna unsaon na mahitabo nga isiro na tanan bisan unsa kadako ang imong utang. Siruho na nasa gihimong program ana. Nakalimot ko sangan na economic forum. Karon ang mahitabo ang tanang utang quits na sila na mobayad. Mao na future planning. Sila na mobayad at the expense nga makapuyo man tuod ka sa imong balay, pero di na ikaw ang tag-iya. Og ang tanan nga naa nimo sa imong balay, di na pud ikaw ang tag-iya. Kay gibayra naman niya tanan ang imong tulubagon. Kung ang imong balay hulog-hulugan pa, kanang housing, ilan ang kuanan, ilan ang bayaran tanan, mga utang tanan, mga loan tanan, etc., bayaran na niya. Pero, dili na ikaw ang tag-iya. Nanay programa, giplano, ana. Na gitawag nila economic forum. Di ko kayo makakuha sa mga ubang termino. Pero maunay sistema nga buhaton. In the future, there will be a great reset. Great reset. Tanaw mo, usa na ayuhon ng usa ka balay, gubon tanan ang mga daot, di ba? Kuha ninyo? Gubon, aron reperon. Tungod kay arang nang gubaa ang sitwasyon na to sa lain-laing sistema na to karon, pang kwarta, pang ekonomiya, pang sundalo, pang etc., pang edukasyon, etc. Kanang tanan nga aturong kasanayan, tanan-tanan na siya, dunay dakong reset nga buhaton. The great reset. Sigo na pod na sa akong mga nakuha nga info. Dayon ang tanan ana, siyempre, dako kaayo na siya factor ang high technology. That is why nangusog sila karon nga ang atog yun na mga connection sa internet kinahanglan kusog og paspas. Abi lang nato uso na ne. Enjoy kay tanong sayo na kay tinga ko dito.
Ni dit. Ako na, example si dit, kay mo may hong kauban. Mag-search sa Google. No? Mami, unsa man ni mami? I-search. Mana raman po ko na. I-search. Say buhaton niya. Nana ding anak. Iyarang gipang istorya. Na-question dito sa module. Yang basahon. Iya pagkasabaan. Iyang kusgon. Iyang kasabaan. Agkatong Google. No? Unya pagtaod-taod. Mutubag. Ha? Ing anak? Ing anak? Oh, unsa may nga anak? Wala no. Oh, relate? Makayo nga bata nga, di na mahitabo. Di na mahitabo ng mga 666. Oy, pakitaan ang gani mo sa example, sa shadow of what is to come. Mingon pagitag, tuo, mantaan na, ng tinuod. Naana man gani, nakita na nato ang ebidensya. Gipakita na ta sa posibilidad. Mingon pagitag, tuo, mantaan na. Aw, daghan man pud me. Hala ka diha. Unja na ta maninuod. Daghan man pud kuno sila. Ayaw pag ingon diha, ayaw pag si tawag ana. Ayaw pag jama-jama. Way apat mag una. Wa man tinuoy apat nag-una no? Ngano kahapon na? Nga awahin man jud ang apat. Pero apat na magwa ko moadto. Ayaw unta maigsunan mahitabo nga miingon tapuhon og apat og namati pa jud ko. Apat og nituo jud ko. Kay walay apat nag-una. Oh, napata. Okay pa? Sige, musud na ta karon sa the Great Tribulation. Matod pa sa uban pod na mga pagtulunan na ang rapture na ito nga tunga ay mo rapture mo agi sa tribulation usa mo rapture. Napoy uban nga humanuntanan ang tribulation usa mo rapture. Nya matod pa nila karon kuno na anak kuno ta sa tunga-tunga sa tribulation. Tuo mo? Wala no? Sige. Matthew 24. Ingon dia sa verse 21. Okay. Matthew 24 verse 21. For there shall be great tribulation, such as was not since the di na beginning ha, beginning. Sa kuha diri beginning. Sao naman na? Hinglokso magod. Okay, ingon dia. For there shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world. Hala no? For this time, no, nor ever shall be. Lain pog ijahang ko ano? Translation. What is it? Unsa de kuno ning great tribulation? Ingon dia sa atong gibasa. Such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be. Wa pa jud maagi isukad. What is it? Again, this is all addressed to those who are left behind and kuyog ni Antichrist. Okay. Mana naman tong atong sa ato ang part. Di ba? Kini sa mga mabilin. Some terrifying features makahahadlok no nga mga butang mahitabo. Trouble, judgment, wrath, destruction, darkness, punishment, desolation. Okay. Ingon diha, how long will it last? Kung naalantay chance, ma-explain pa nako ng
70 weeks ni Daniel, chapter 9. Kita nato na imurag orasan. Diba? Kung imo din ng, basahon na lang na ninyo palihog sa Daniel chapter 9. Gi-explain din ha, kanang mangguging nila og weeks, ila nang gikuan as years. Nagyo dito nga 7 weeks plus 6 to 2 weeks equals 69 weeks. Nya, kung imo nang i-multiply, na gitawag 490 years. Diba? 490 years, unya, kung 62 plus 7, 69 ra, ka weeks, times 7 will be 483. Na apay nabilin na 1 week, meaning 7 years. So, gituhuan nga, ang tribulation period will last for 7 years. So, wala ko chance ma-explain pa na ko na ug ayo. Basta kay naanay giingon ni Daniel, 70 weeks. So, naay gitawag og kanusan na hunong, kay post man na karon. Naghunong pa na karon. Mupotak nagdiribalik, inig, I believe, inig, rapture. Karon may igsunan, gamay na lang naghawid. Nanagod siya sa 69, usa na lang ka, mo 70 na. Kumbaga sa oras na, kung imong oras nga gihulatan is 12 o'clock, naanak ka sa 11:59. Isang patak na lang, magsugod na. Kuha na to? Okay, diretso ta. Unsa unyay mahitabo during that great tribulation? The world will be battered under. Kusok-kusoon sila sa unsa man. God's divine judgment. Ato nang tan-awon sa sunod na bahin. Ato lang usaning tan-awon unsa pa ang mga manghitabo. God's divine judgment. Then, Antichrist will issue absolute economic and political decrees which bring further rules. O mano to akong gi-share ganina. Nabuhaton ni Antichrist sa iyang government. First half of it, no? Ingon dia, Satan and his emissaries will concentrate activities on earth. Trabaho po siyempre. Si Satan gagahom ni Antichrist o ang iyang mga emisaryo. Next, supernatural events will transpire worse than any ecologist's nightmare. Ang sama ni siya, stars to fall. Mga tagak ang mga bituon. Planets run of course. Daghan ng mga gibalita no nga maglinya, mag-align. Di na mo subay sila na andan nga tuyukanan. No, di ba ang mga planets sigon pa sa mga science? Ang siya tawag na axis orbit. Orbit. Nakalimot ko sa akong science kay what is? Okay. Kana sila nanay kagalingon nilang nga tuyukanan, orbit. Orbit. Okay. Pero maabot ang panahon, di na sila musubay sa ilang orbit. Manggawas na sila niya, magbangga na maggibangga ay na. Kadi naman sila ning subay sa ilang linya, sa ilang lugar. So, unsa kay may tabo, no? And nainumdum ko na istorya, I don't know how true is that, na tungod sa ilaha ko nung naibalaan na, this earth will be destroyed, gubuning earth, busa, mamalhin ako, no, doon na Pilipino nga nagpa-register na sa Mars. Di ba nakatungog mo sa balita, bago pa lang, naadyo tinuot po na Pinoy nga nakangatog Mars? Ilang isubay na daan dito kung sa itsura sa Mars? Yan, ang plano siguro sila, magupunon, may kalibutan, balhin mig Mars. Na magoy COVID, diris kalibutan, at na lang Miss Mars, way COVID. Oh, mana, no? Makalilisang uyamot. Laliman kagingana. Ingon dia, a natural climate change. A natural climate change. Food production largely wiped out. Wala na iluto. No? Ingon dia, strains, new epidemic spread. Di lang gani na epidemic, pandemic pa jud.
Kanang laing sakit. Kanang epidemic, part of the ena, kanang dili gyud katibukan, mo din na pandemic, kay katibukan jud siya. Gets? Okay, next. Gigantic earthquakes level series. Pamatagon tanong syudad. Mga dagkong syudad sa Paris, sa New York. Ano sa panaban? Mga syudad? Mga estudyante, tabang. Tabang sa mga hilig sa mga geography. Sakto ba ron? Geography. Kontra na ko nga subject. Kanang dagko karong nga syudad nga ganahan mga tao sa Las Vegas, sa Paris, California, sa pa. Adto dito pag unsa may lami Tokyo, unsa may syudad na Tokyo. Okay. Basta ang mga sikat na mga syudad sa kalibutan, unsaon? Pamatagon tanan. Pamatagon tanan. Na, okay, next. Destruction occur in other areas of human life. Other areas of human life. Unsa man na? Economic system collapse. Next. Moral standard cease to exist. Wala na moral-moral. Mga maot ng mga batasan, wild na kayo mga tao, haduka, oy. Magtan-ab ito ko sa mga uban, dahil masundaw nga. Isuk kayo ba? Malisan ka no? Malisan ka na ilang mga labinag maka-uniform, ito na sila, talahuron ka ayo. Hadlok to ka, basta na kay bahatong sa. No? So yung diha may igsuon, wala na kaluy-kaluoy, wala na moral-moral, unsa man ang mga gitawag immoral, unayon ang mga anak, unayon, kano ba nga na immoral na mga buhat, wala na moral-moral. Muna na, mag-uba ng mga bayot, parihong bayot, magminyo. Nungutanas, kisa ba ito nungutanan ako ha, sa akong mga pagumangkon. Mami, pwede po ng tumboy o bayot. O pwede God, kay laki mo dyan na siya baji. No, pwede ba ko na magminyo ang tumboy o bayo? Eh ko, pwede kayo. Kay laki mo dyan na sila baji. Kabalo ka, nag-start ba ni sa istorya ni Semiramis o ni Nimrod sa Babylon, sa Babel, Tower of Babel. Kanang grabe ka immoral nga sitwasyon. Tiya ba na si Semiramis, iyang anak si Nimrod, iyang gihimong bana ang iyang anak? Unya nanganak sila tamos ug mao na sila karon ang gigikanan sa tanang mga gitawag na to paganistic nga practices. No ko hala ana di ay. Okay. Basta gigutom na mo ha. Okay, next. Social structure breakdown. Okay, giuso naman og social distancing. Wala na pakialam sa buhay. Super church absorbs all religions. Mao na to ang kung giingon ninyo. One word religion. Iusahon na tanan. Next, Satanism, occultism, and witchcraft. Wa na tago-tago ron. Bantay mo? Bulgaro na kayo ang mga gibuhat ni mga gitawag og Satanism nga mga churches. Di na sila na nagkuan-kuan pa kimi-kimi pa tago-tago. Di na, bulgar na kayo. That they worship Satan. Ang ilang way of worship ra ba no? Kaya ang ilahang himuon nga sa ato pa na sa communion ang kanang wine ug ang bread mga hugaw kaayo na ilahang gimo, mga hugaw. Say patay nga tao mo ilahan ng kanan diha. Unya muna di na nako ikon kaayo occultism na witchcraft na mga hurim-hurim na kusik kayo na. Mga hurim-hurim. Di mo dool sa Ginoo, mas mo dool sa hurim-hurim kay mas makaayo. Ambot ka, ano sa Lourdes na ba nga na? Ano sa Lourdes? Nga, mo na gina. Ay tubig, mahal kayo. Na pwede rin tam kabo at ang uhan. Pwede rin tam kabo sa uhan, tinuod ng mineral. May inom ba yan na? Sa una day,
Kami dire, inumin ang tubig sa uhan. Oh, high-tech na lang ron. Pero di na natin nuot tubig na atong giinom ron kay giagi na ba na proseso, na purify na ba na, wala vitamin. Okay, humanism and human knowledge increase. Now, ari na ta. Mao na ni. Ani na ta, kay gingon ako ganina, second half of 7 years, 3.5 years, sugdan na sa Ginoo og bukbo ang tanan niyang kapungot. Dunay sets of judgment. Na gitawag og seal judgment, trumpet judgment, and balls judgment. Ingon pa ni Roger Baul. Sa man panaksan lagi yahok magbuot da imo. Okay? Sige, unsa maning naaanang seal judgment. Okay, picture please. 7 seals in Revelation 6. Take note. Ibukbo na niya nas Ginoo. Ingon diha, rider on white horse. Nay puting kabayo. Nay nagsakay nga sa puting kabayo og nagrepresent na siya ni Antichrist. Na puting kabayo, no? Next is the red horse. Oy, kisay ka nag red horse. Ala ka diha. Makalorong na ba na? Ala mo diha. Basi pa sekreto na mong ni red horse, ha? Okay. Unsa may dala ni red horse? Wars. Oh, terorismo. Manayahang nagrepresent na siya na ay gira. Na narabata diri sa atong Pilipinas anti-terrorism bill. Kanana daghang klase-klaseng mga terorismo, mga ISIS, mga grupo sa mga unsa pay mga Hezbollah, unsa pay mga termino ana no sa mga terorismo. Bisan mismo sa ato ang nasod na ay mga inana nga aktibidades. Samot na unya sa tribulation period. Next, rider of black horse. Colorful ang ilang mga horse. No, na white, na red, colorful. Dayon na ay black. Unsa man pud ng black horse? Nadala diha. Nagdala na siya og kagutom. That's why economic collapse. Oh, famine and economic ruin. So, di ka magutom ana nga naigira. Di ka kapananom. Oh, di ka magutom ana. Okay. Next, rider on pale horse. O kamatayon o Hades. Next is physical disturbance, earthquakes. Hinay-hinay pa tayo ng earthquakes. Barag sample pa na. Next, dunay silence, and then 7 trumpets begin. Ari na po ta sa Revelations 8 and 9. Nagkaanam o kagrabe ang maong sitwasyon, kamakalilisang. Ingon diha, una, 1/3 earth on fire. 1/3 earth on fire. Dayon, all grass burn. Unsay tawag anak katong grass fire? Katong dito sa Indonesia ba to? Oh, wildfire, grabe dito sa Australia, di ba? Bago putang gibalita. But then, dili na Australia, dili ra ing anara, 1/3 of earth, 1/3 tanang mga sagbot sunog. Next, ingon diha, 1/3 sea becomes blood. Nanay sample, right? Kita mo news? Natinga sila ng na may dugo, ilahang tubig. Napulaman dito sa Usamis ba to? O sa patuga dapit sa Pilipinas nga nagwonder sila nga how come nga ilahang kuan dito na red na. Okay. But during that time,
Sa tribulation, 1/3 sea become blood, 1/3 ship sank. Ala, bantay ng mga seaman. Kaya ilang mga barko, 1/3 sa ilang mga barko lunod. Ala no. Pero in rapture, nanagid po na yung mga lunod na barko. Kaya nga naman, ang ilang mga kapitan na Kristiyano, rapture naman, wala mo drive sa barko. Tinuod biya. Ang mga nabitaw mga airlines, dili sila mag-hire pilot na Christian. Labi na sila, kabalo sila nga na-rapture. Kay unya kuno madisgrasya ang ilang eroplano, usi kayo. So, di sila mo-hire kuno Christian na pilot. I don't know until now ba. Basta kama na ako nadungga na. Kay during the rapture, mga Christian na na-rapture, siyempre mga huog ang eroplano, bagsak, sunog. Oh. Pero aning tribulation period nagsunan, 1/3 of mga na may Titanic, dugay raman nalunod. Ang Titanic. Ang sa patuban nalunod na mga barko nga dagko, kato mga Imbi, Cebu City ba to? Nangalunod, dugay naman to. Okay. Sunod. 1/3 na fish dead. Ayay. Ang mga matay naman yun na mga isda ato ka nga dagat nila kay nahimong dugo. Oh, di mahilo po sila. Sunod, ikatulong trumpet. Falling star questions. Ang bituon nga mga hug maka hilo. 1/3 rivers and 1/3 fountains. Mga Lubok River, ano ba mga river? Apil na. Bitaw. River God, 1/3 nya. Di ba apil ang Pilipinas sa kalibutan? So apil na siya. Lubok River, di na ta magsakay-sakay floating kuan, restaurant. Oh, di ba? Oh, may tabo na unsa na sila mapuison, no? Mapuison na. Samtang karon wala pa halasakay mo ang floating. Nas mangga kuno, nay floating na. Wala float lang mo diha pag may time. Oh, float lang pag may time. Kay maabot ng panahon wa na nay floating. Next, 1/3 sun darkened. 1/3 moon dark and 1/3 stars dark. Hala ka diya kangit-ngita na ana. Bota tong gisulti sa primero, di ba? Darkness. Ug di ba mga darkness nga ang mga sun, ug ang mga moon, ug ang mga stars, 1/3 ngit-ngit na, di na mo siga. Mapawong na ang siga nila. Next. Demonized locals torture men 5 months. Hala na dagko mga locals murag mga kanang mga demonyuhan. Dagko kayo. Na ba nagibutang ni Kares? Locals. Unya, ang kalidad ay kuno ana, no? Ang kalidad ana nga matang sa kanang locals. Murag demonic ba? Demonic, unya mamaak na siya, o ang napaakan na niya, di maayo-ayo, bisag gusto na niya maghikog, di po mo tuo ang kamatayon niya, di mo duol niya. Kay mo antos siya within 5 months. Sa mapaakan, anak, laliman. Labaw pa na sa banakon. Labaw pa na sa kubra. Laliman ka na. Pero ang kaayo-ayo lang sa mga uban na maakaroon nga hala, kay matambalan man. Matambalan pa man po ng uban. Diba? Kada mga hala na maak. Pero kana, di gyud ka maayo. Antos kag 5 ka buwan. Dili kag ha, kay wa na kadiha. Kadturang mabilin. Okay, ako lang pong gi-share. Aron ta, mainganya nga mopaambit nila, aron di sila maapil ana. Okay, next. Ingon diha, 1/3 mankind dead. Ayay. 1/3 mankind kinadaghan magpasad pud ang daghang patay. 5 kag 1/3 sa mga tao. Kay nga naman, 200 million men from Asia go to Middle East. Anak po nga time. Nanay gira. Unya,
mo na gira nga murag Armageddon. Kung ako na sayo, ayo, good evening. Okay. Pagkahuman ana, kaning 200 million, gika na sa China. Hala, China. Nagbuo sila og 200 million ka mga sundalo. Kay mo apil sila anang giraha. No? Na ay kings of the east. Kay ang Russia kings of the north man to. In all directions kanang battle ana against ana ang time from all directions na. Dili lang from from north, all directions na. And niya nang panahon na ang China apil ana kings of the east 200 million ilaha ka buok nga mga army. Then ikapito, ingon sila, ay salamat, hapit na jud ni Mahamanda. Hapit na jud, makapanhapon na jud ta ani. Okay, next is ingon diha. Asa naman ko dapit? Ari na pa ko sa 7. Earthquake, 7,000 died in Jerusalem. So linog, sige linog no? So sunod dayon ana adto na puta sa Revelation 16, another set of judgment. Pito kapanaksan. Nagkaanam lagi ang iyang degree, nagkaanam o kalisod. Okay? Una, balls on followers of Antichrist. Kapahong. Gituhuan nila sigon sa kanang pagtuon ng mga scholars nga ang pinaakan adtong locust mo create og hubag nga murag kabahong. Sa ato pa naron termino murag cancer. Di maayo-ayo. Maganto sila 5 ka buwan, no? Mo na ilang gituhuan nga mahimong cause nganong nga naay mga hubag-hubag. Yung pa sa lain nga term, kabahong. Nakadug ba ng kabahong? Maanam o ka, kuan bitang unod. Maanam o katata. No? Madunot, madugmok, madaot jud siya. Ing ana niya, ang hinungdan daw, demonize ka ng locust. Mapaak. Okay? Next, all sea become blood, all fish dead. So katong miagi, 1/3 ra. Na ay nahibilin, pila may nabilin ana. Di man ko kamao, kalimot naman ko sa akong math. Okay. Mahurot na jud og kadugo ang mga dagat og ang mga isda, mahurot na pod og kapangamatay. Ing ana na. Next, all rivers turned into blood. Tanan ng mga suba, mahimo na jud na mga dugo. Ug mingon bata nga, may tabo din na. Ipakita naman gani ta. Mingon pud tag may tabo ka na. O man na gani sample. Daghan na tag mga sample nga nakita nga nangahimong dugo pula ang mga tubig. Kadto man gani po na gibumba na sa mga day bumba nga pagawas lain ang nigawas. O sa puso. Next, sun scorches all mankind. Hadlok ang ganita karon ng perting inita usahay 36 ra ang iyang temperature. Tago ng ganita kung mahimo lang jud suksok patutag kanang bugnaw kayo. Samot na ana ang adlaw. Grabe ka. Grabe na jud siya. Na? Scorch with fire. Ngilngig. Ngilngig kaayo. Say muratag di na to kaya pang imagine gani, di na to masink in kaayo. Pero sa tinuray lang makalilisang jud kaayo na. Di jud ni komedya. Di jud na komedya maigsuon. Ingon dire total darkness on earth. Wala na. Ngit-ngit na gyud kaayo sa kalibutan. Sunod dayon,
Euphrates dries, mauga na siya. Unya, Asian kings go to Mid-East for Armageddon. Manana. Okay? And then 7, earthquake falls all cities. So tanang mga syudad bagsak na tanan, pampatagon tanang ingon na batos karestan upod sa screen mami. Manana siya mga syudad nga dagko mga panag yun na siya. Imagine lang nimo sud sa tulog tunga katuig. Kay the first half na may false peace kay establish pa man ni Antichrist ang iyang gobyerno. Di ba? So naapay ma-save kay naamay mga 144 Jewish evangelists nga manangyaw ana nga time. So naapay mga muna sila tawgon og martyrs, tribulation saints. Naapay mga save ana. So pag 3.5 years katong nasunod ni Antichrist nga mga tao, mauni sila ang mo suffer, mo undergo ini nagkalaiya nga gubaon gyud ning labi na giingon diha sa 2 Peter, if you will read 2 Peter chapter 3, all things of this earth will melt. Tunawon. Tunawon ning tanan diri na wala gyud mahibilin. Tunawon niya. Sa ako nang giingon, usa ripiron ang kalibutan gubon sa kay mga daot siya. Naapektuhan siya sa curse of sin. Pati kabuhatan sa Ginoo kining kalibutan nga atong gipuy-an naapektuhan sa atong samot na ta mga tao. But God will make, so matun-an nato na tomorrow, God willing, new heaven and new earth. Unya dayon kinsa na may mupuyo ana for eternal life, for eternity. So mingon sa nga ingon ta ato ta langit. Ngano ani matayuta? Oh, ato na masabtan na unsang matang sa puloy-anan gitaganan ni Lord for eternity. Samtang nag-study ko sa book of Revelation, daghan kong na-discover maigsoon. Ang kuninduta kaayo Lord no nga masabtan nato labi na pag-abot sa description sa heaven. Katong langit na gi-describe dito unsay mga materialis nga naa didto, unsay mga matang sa itsura adto. Wow. Dili man nanindot lang ang langit puy-an tungod kay langit ang ngalan niya. Nahimo lang nindot ang langit kay kabalutag kinsay kuyog nato didto. Ang heaven will be a nice place to stay, not because it is heaven, but because there is God na naa didto sa langit. Mo day na si Asap nag-ingon diha sa Psalm 73, kuha ko na sa iyo, whom have I in heaven but you? And there is nothing on earth I desire besides you. My heart and my flesh may fade, but God is my strength and my portion forever. Maigsoon, ato nang napaambit ang mga kabahin sa mga manghitabo, sa mga tao nga nahibilin sa rapture. Meaning, those who are unbelievers, mga dili mag-totoo. And there are some more to come. There are some more to come. Ato pa nang hisgutan tomorrow. Labi na gyud unya sa gitawag og white throne judgment. Kinsa man ang moatubang ana naapaday na gitawag og hukom og mao na siya gitawag og final judgment, judgment for second death. Sa ikaduhang kamatayon, the lake of fire. So, muna igsuon, no? Hope nga unsay atong na-learn tonight, makainggan niya sa to be more kanang cautious in our Christian lives. Magbabinantayon ta sa atong pagkinabuhi.
the knowledge that we have, na gihatag ni Lord through His Word, mugayad unta ni nato how we live while waiting for the Lord's coming. Igsuon, di ta maghapit-hapit. Di ta maglangan-langan sa daghang mga butang nga gi-offer aning kalibutana. Fix your eyes on Jesus, the author and the finisher of your faith. There will be times we stumble and fall, but rise up again. Ingon ba yan, ang Ginoo, the steps of a good man are ordered by the Lord. Though he fall, he shall not be cast down, for the Lord will lift him up. Sa atong dagan, nining kinabuhi ang maigsunan, let us pursue and persevere, looking up unto Jesus, the things that He had promised in His words. Pahinumduman na ito kanuna yung atong maagi mantag sama sa giingon pa ni Hana ganina, gibalik-balik, mga dagkong problema, Lord. Salamat, Lord, kay imoming tabangan. Oh, tinuod na. Di ta maingon maigsunan, mintras buhi pa ta, di ta exempted og mga problema. Kay klaro nang giingon diha sa pulong sa Ginoo, klaro sa John 16. Ang sige giingon niya, in this world, you will have tribulations. Pero kanang nga tribulation, dili pa na mao ang great tribulation. Tribulations kani mga pagsulay nga atong gagian, kakulangon nato, watay kwarta, way bugas, way sudan, natay sakit, kana mga tribulations na nato, mga alantuson, aning kinabuhi. Pero sa aran, ang Ginoo nagsaad sa ato nga permanente na lang tang hayahay sa kinabuhi. Sadyang kita na imong Christians. Tinuod wala man no promise si Lord that there will always be sunshine. There will always be sunlight. Wa po no promise si Lord there will always be rain. Na ay sunlight, na ay rain. Na ay sunny days, na ay rainy days. Sa temperature, may igsuunan, dili pud permanenteng init, na apoy bugnaw. Meaning to say, may igsuon. Ang Ginoo nagsaad sa ato, once we are Christians, mawala na tanang problema. That is not true. For the Christian life is indeed a battle. Pakigbisog, soon. Pakigbisog ang Kristohanong kinabuhi. Pero may igsunan, sa pagkigbisog nato, di ta nag-inusara, paingon si Lord, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in all your weakness. Ang hinaot ko may igsunan as far as sa ato nang na-learn, makatabang ni nato, especially so, kumuatubang tang naklanlaing hagit sa atong kinabuhi. Again, brethren, ang Lord na mismo ang nagtug-an nato, in this world, you will have tribulations. You will experience suffering. Pwede bang di lang na mag-suffer, Lord? Ani ko mag-end, ha? Para makabalutan, makabalansi ta. Usahay man good ang wrong na to nga understanding, pag Christian ta, wala na problema. That is not true. Na ay problema, po di ka nag-inusara. For we have God to be with us in solving our problems. Napito ito'y kanta, nga pagkagamhanan mo o Diyos, pagkamaayo mo o Diyos, nga wala ko no'y problema, nga wala mo sulbara. Na ba ron? Pagkamaayo mo, nga napagay yung diya, pagkagamhanan mo, walay balatian, nga wala mo ayuha. Amen! Amen! Hallelujah! Okay, can we rise up as we sing this song? No? Ato ko nung labason sa atong kasing-kasing nga, naay Diyos nga maayo o gamhanan. Nga bisan unsa pa man ang atong agiun karon while waiting for His return. We know nga dilitan niya biyaan o dilitan niya pasagdan. Kisay way problema diri Kitantanan mo agig problema, right? Hinumduman lang nato, we have God na ingon siya, nothing is impossible. Sige, pangunahan lang ko sa ato mga taga-worship team.
kani nga kanta may igsuonan nga pulong mo nagaingon. O baron? Ang pulong mo nagaingon nga ikaw ang Dios nga gamhanan. Gamhanan ba aton Dios? Amen. Sige, pamalandungan ang mga mensahe sa awit. Unya atong ibutang sa tong kasing-kasing buhing paglaom nato. Magkinaunsa maning kalibutan o igsunan, dili ta angay mahadlok kay naatay Dios nga nagunit sa ato. Dili kita ni gunit niya. Kay kung kita ra gud mo gunit niya, makabuhi ta. But and thank God kay siya ni gunit sa ato. Amen. Nagaingon, ikaw ang Diyos nga gamhanan. Tanang butang mahimo mo, kung kami musalig kanimo. Ang buta nakakita, ang bungol nakadungo, ang bagong nakalakad. Sanang patay, ibanhaw mo. Amen. Pagkagamhanan mo, O Diyos. Pagkagamhanan mo, O Diyos. Wala ko'y balatian nga, wala mo ayuhan. Pagkamaayo mo, O Diyos. Pagkamaayo mo, O Diyos. Wala ko'y problema nga, wala mo sulbaran, pagkamaayo mo. Pagkamaayo mo. Tumalikod, make sound from the top. Ang tulong mo nagain mo, ikaw ang Diyos na gamhanan. Tanang butang mahimo mo, kung kami musalig kanimo. Ang buta nakakita, ang bungol nakadungo, ang bagol nakalakaw. Hindi sana ang patay, ibanhaw mo. Pagkagamhanan mo, Diyos. Pagkagamhanan mo, Diyos. Pagkagamhanan mo, Diyos. Wala ko'y balatian na, wala mo ayuhan. Pagkamaayo mo, Diyos. Pagkamaayo mo, Diyos. Wala ko'y problema nga, wala mo sulbaran. Pagkamaanan mo, Diyos. Pagkamaanan mo, Diyos. Wala ko'y balatian nga, wala mo ayuhan. Pagkamaayo mo, Diyos. Pagkamaayo mo, Diyos. Wala ko'y problema nga, walang sulbaran. Pagkagamhanan mo, Diyos. Pagkagamhanan mo, Diyos. Wala ko'y balatian nga, wala mo ayuhan. Pagkamaayo mo, Diyos. Pagkamaayo mo, Diyos. Wala ko'y problema nga, wala mo sulbaran. Pagkamaayo mo. Yes, Lord. Pagkamaayo mo. Pagkamaayo mo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Maayo ka, Ginoo. Hallelujah. Lord, salamat kay Ginoong Diyos, O God.
Hatagan mo kami kay gayunan, Ginoo, na masayod sa kamatuoran, O God. Salamat sa pasalig, Ginoo, na walay balatian nga dili mo kayang ayuhon. Salamat sa pasalig, Lord, na walay problema nga way dili mo gisulbad. Ginoo, nakakita ka sa usag-usagan niya karon diri. Lord, nagampo kami, Ginoo. Padayon kang mamuhat sa matag usa ka namo, O Dios. Lord God, prepare us, O Lord. Prepare us, O God. Hallelujah. Sa imo, Ginoo, Lord God, kapag balik, O Lord. Keep us, O God, from the evil one, Lord. Protection niyo ang pingi, Ginoo, ang among kinabuhi. Alang og tungod kaniyo, Ginoo. Lord, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, Ginoo. Lord, bisan pa, Ginoong Diyos, ini karon, Lord God, na problema nga may abot, Ginoo, sa kalibutan, O Diyos. We know, Father, O God, that you can do all things to work together for good. To those who love you, O God, and to those, O Lord God, those who are called according to your own purpose. Father, cover your people, O God. Cover us, O Lord, O God. Lord, reach out, O Father, those who are affected, O Lord, those who are infected with this virus, O Lord. Nagampo kami, Ginoo, sa mga katawhan karon, Lord God, nga sinati niini. Lord, may this be, O God, as a wake-up call to them, Lord. Makapukaw kinidiha kanila, o mahatod kanila sa pagduol kanimo, Ginoo. Lord, bisan unsa man ang ilang kahimtang karon, O God. Those who are suffering right now, O Lord God. Lord, sa mga hospitals, Ginoo. Lord, nga nakadaghan na, Lord God, ang mga naapektuhan ni ini, O God. Lord, your favor, O God. Lord, sa mga katawhan, Lord God, labi na sa amunasod, Ginoo. Labi na, Ginoong Diyos, sa lugar sa kauluhan, Lord God. Lord, nga nag-awas na, Ginoo, ang mga ospital. Wala na igong kasudlan, Ginoo. Father God, nag-pray kami, Ginoo, for your intervention, O Father. Lord God, once again, you allow us to see the light. The light, Father God, that gives us hope, Lord God, that you are the one, O Lord, in full control of everything that is happening, Lord. Father, thank you for tonight, O God. Thank you, Lord God, that we'll leave this place, O Lord God. Lord, inspire, O God. Encourage, O Lord. Comforted, O God. Strengthen all the more, O Father. Thank you, God. We give you praise and glory and honor. In Christ's name we pray. Amen, amen, and amen. God bless and good night. Salamat kayo sa pag-join ninyo karon.